Samtang nagkadawa og report ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Tuburan sa nahitabong mga landslide sa bukirang barangay sa lungsod. Si Chelo Valiana sa report. Karon ang bundag na dawat sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office ang taho nga may 8 ka barangay nga apektado sa landslide. Nakapadana si Cherry Dumangon, hepe sa Municipal Social Welfare and Development Office, sa iyang mga personnel aron masusi ang kahimtang sa mga nagpuyo sa dapit. Usa niini ang barangay Mag-Antoy. Nasayran usab ni Dumangon nga gisanapan sa tubig ang Bakyawan Elementary School. Mato ni Richard Hernandez, hepe sa LDRRMO, nga gisusi pa kini sa taga-engineering personnel. May mga heavy equipment nga gipada si Mayor Danilo Diamante sa mga lugar din na hitabo ang landslide apan dili pa kini. Kaya nanatay mga sakop sa engineering o katong kauban nga atong ipasuri ros kabukiran mga report lagi as with regards to landslide, no? Pero ang kalsada nahunlak, di magyan. So ang atong gihimo diharon nga bisag makaagi lang atong mga habal-habal kaya ang atong mode of transportation dito sa ibabaw habal-habal man. Lakip sa ipasusi ni Hernandez ang mga dapit nga may kasagingan o kamaisan nga apektado usab sa pagbaha. Gahapon na sentro ang rescue operation sa Andam Tuburan, ang Barangay Poblasyon 8 diin daghan kaayo ang apektado sa baha. Miabag ang kapulisan og sakop sa kasundaluhan sa rescue operation. If ever naagitay mga flooding incident mo ginay numero 1 natong masud sa atong hununa when it comes to Tuburan, Barangay 8. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.